Balikan, no? Hoy, jaga parehas ba kami lawas ha? Imulawas na ilaga naman. Kagamatay. Kagamay ni para mo gamay. Luoy kay laga namatay. La imo man nagiaway uy. Natural daga siya dagan. Saka sa sibaw sa mamakakita. Sige bi. Bukawa ko na. Aha kaning ituya eh. Nakurat. Puto. Kaya kalami ni kumuton. Kami kumuton. Laba ya lawas. Lawi, dali ayo paglakaw. Ato kas layo da na imo igsoon oh. Nangatulog ikaw naglaag mong ka wala man ka natulog. Nan. Anang duha nangatulog. Siya, Siya, tuagi. Di doa-doaan gyud ang imo gitripan ang ilaga. Ya jud. Luoy matay man si Rat. Louie, tulog na lang siya. Ay, tulog. Ha? Louie, tulog na. Oy, di jud ka mutubo. Oh, di jud ka mutubo. Sila tulog mong brother and sister. Ikaw wala. Tulog na. Imo mang gilingawan ang daga. Ay. Tulog na, tulog. Louie. Tulog na, tulog. O, tulog na. Na, ikaw. Wadyo ka matulog. Putot lang gyapon ka. Sleep na. Louie? Di pa katulog? Jaman. Louie, asa ka? Shh. Asa man ka? Kuya Martin oh yan. Louie, asa ka? Dili gawas, dili. Shh. Ops. Shh. Ayaw. Ano? Hindi siya ka may himutang. Tug na eh. Pilabtan gina namatay ng laga ba? Asa man ka? Shh. Ba't ni mo putot? Ate. Diane. Louie. Asa na Louie? La. Cuman balik man juga paninghag diha oy. Ha, palaway. Okay. Louie. Sleep na ona na sila si ate o si kuya o natulog na. Bye-bye. Louie. Shh. Bye-bye. Louie. Nanong putot man kayo ka. Louie. Putot kayo. Putot. Sleep na. Sleep. Ngan. Kamata. Bye-bye.